You now have before you 7,107 islands to enjoy with 7,107 possibilities and more. We have just landed on the Ninoy Aquino International Airport. Maligayang pagdating sa Pilipinas. Once considered as the tiger economy of Asia, the Philippines continues its slow yet steady climb to becoming an international business hub. Having been Christianized by her colonizers in the early 1500s, the Philippines now stands alone as the last bulwark of Christianity in this part of the world. Yet, she is not exempt from moral and social issues that beset nations big and small in this postmodern era. Yes, she needs Jesus now more than ever. Her 144 cities, with an average of 500,000 residents each, certainly need hope. An answered prayer, Hope Channel now covers the entire nation. Hope Channel Media Centers now stand in Luzon, Visayas, and Mindanao to bear testimony of Jesus' love. And in just a few years, many have rediscovered the beauty of life with hope. Na-revive ko, pinagi sa pagtanaw na ko sa Hope Channel Philippines. Malaki po ang magagawa ng Hope Channel para po sa pagtatapos ng gawain. The good news that Hope Channel has brought to the archipelago has inspired a Filipino to see beauty and brought joy back in spite of it all. Sapphire seas and pristine coastlines, lush vegetation, gorgeous landscapes. With warm, fun-loving, and industrious people, the Philippines is paradise. Here is a fertile land for business, education, manpower, many other resources, and sharing the good news. Because the Pearl of the Orient Seas now has the Pearl of Great Price. The Philippines plus Hope Channel equals unlimited possibilities of sharing love, changing lives. Are you taking more and more of a particular substance to feel good? Are you suffering the chills and getting headaches when you don't have that substance? Are you taking more and more of it than you ever intended to? Have you tried to decrease or stop using or failed? Are you avoiding your friends, co-workers, and family because you're embarrassed? Are you still using even though you know the substance is damaging to your health? If you answer yes to three or more of these criteria in the last 12 months, you might have an addiction problem. Be brave. Check these against yourself and be honest with yourself as you answer the questions. You may be avoiding the situation. You may be in denial of the situation. On the other hand, you may need to take steps to break the habit. Come apart and
and it's breaking my heart. And it helps to know that your heart is breaking too. When I cry, you cry. When I hurt, you hurt. When I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart, but tears you apart, like when I cry. Ooh. Alone in my head, face in my head, crying out to you. Lord, there's never been a time in my life there's so much at stake, there's so much to lose, but I trust it to you, 'cause you bring me through, and it helps me to know that I'm not alone. When I cry, you cry. When I hurt, it's a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart, it tears you apart, like when I cry. You're the one to calm the raging sea. I hurt, you hurt. When I've lost someone, it takes a piece of you too. When I fall on my face, you fill me with grace. 'Cause nothing breaks your heart, tears you apart, like when I cry. Si Terra nagaedad na og 205 anyos. Ogon niya siya namatay. Ang kahulugan sa ngan nga Terra, the wasted years. Busa og doon na may mga anak, ayaw niyo hinganlig Terra. Kaya ang kahulugan sa pulong o ngan nga Terra, nagakahulugan ka na og mga tuig nga giusik-usikan. Si Terra mo ay una gitawag sa Dios nga moadto og magdumala sa iyang katawhan gikan sa Or of Chaldees ngadto sa yutang saad. Apan si Terra sa diha sila sa siyudad sa Nahor nalingaw pagayo. Tungod kay ang maong lugar hilabihan katambok. Lugar nga ang dugos ug ang gatas nagatubod. Kita na ba mo ni ana mga batanon? Ha, the land of promise. Nga ang gatas og dugos na gaduga. Gusto unta ko makita ni ana mo bitaw na ngagikan Miss Negros Occidental og Negros Oriental na makwit gud mi dito sa Mindanao kimutan-aw gi ko ang dugos nga gaagas lang murag waterfalls unya gatas nga gaagasad murasad og tuburan. Pag-abot na mo sa Mindanao akong giingnan ang akong amahan
pa. Asa naman ang giingon nga sa yutang saad nga maong Mindanao, asa naman ang gatas nga gadugas, gatubod o ang dugos. Ingon sa akong amahan, anak, ako kang pasabton, ang gipasabot ni ana, mauna ang mga lugar nga hilabihan katambok. Og doon na kay mga baka, doon na kay kanding, doon na kay karnero, doon na kay karabaw, hilabihan katambok. Og magtanom ka, dako kag anihon. Og magpugas ka, dako kag sanggion. Mauna giingon lugar nga tambok, mauning Mindanao. Bo sa pag-abot na mag Mindanao, igsoon, nanganiwang mi dito. Kay di man mi kakaon, og di mi manangge. Di sad mi kakaon, og di mi muapil og pangani dito sa basakan. Ako nang gingna nang akong amahan nga mistiso, og makita unta ninyo akong papa, mingon gid mo, wa rin ni mamakak si pastor sa bala. Kay ang akong amahan, one half Espanyol og one fourth American. Mauna akong amahan. Unya, kanang one fourth nga dugo niya nga pagka-Pilipino, ang akong nanay kay 100% Pilipina, mauna nga si Pastor Sabala, 75% pure gyud nga nitibo nga Pinoy. Ay na mo kabalakan ako, Igson. I belong to the tall, dark, and never mind. Kini nga ito mga babae, mangita rabaday lalaki. Mangita gyud lalaki nga tall, dark, and handsome. O di mo kitag tall, dark, and handsome, kana na lang duha. Tall, dark, and never mind. Okay na lang na. Makapasar na tani ana. Musa, kung ginan akong amahan pa, murag na bali man ang ato. Dito tas negro, sayay ang atong kinabuhi, na tay abot sa atong uma, na kay negosyo, kwarta wa ta magproblema, nanganhil ang gitag Mindanao para maglisod-lisod. Laliman ka ni akong kamot, wag ni katila o kubal, kanang mananggi ka o kanang magpuksi kag mais nga tagduwa ka bunga ang kada punuan. O niya, atos punuan imo na ng toksiyon. Ato na nimos punuan ko aon ang puso. Niya pagkauman imong alsahon. Tagtunga sa sako kay gamay man lagi ko niwang mangko. Tunga lang sa sako mo akong maday tungtong sa liog ibutang naman sa abaga butang sa ulo magliyok tuyok kay perti man akong niwanga. Ingon na next on ang yuta sa saad. Pero ako kasabot nga ang yuta day sa saad didto mi makahuman sa among mga kurso. Busa ang tanan na ko mga igsoon. Kauban ni Ma'am Pen, kanang inyong English music teacher sa East Visayan Academy, ako nang manghod, dito na nakahuman sa iyang music. Ako manghod nga lalaki, agriculture, dito sa nakahuman sa Mountain View College. Akong igsoon nga nurse, dito sa Mountain View College. Kaming tanan igsoon, in short, nakatilaw mi sa gatas o dugos nga nagaduga. Ingon na ini ang tuyo sa Dios kang Terra. Terra, get out from that land of or and go into the land of promise. Pero ang sige mo ni Terra Ikson, naglangan-langan. Nalingaw sa katambok sa yuta. Unya ang katambok sa yuta Ikson, mo iyang ginahuna o unya ang iyang comfort zone. Iyan ang gi-experiensyahan. Busa sa dihang namatay ang amahan ni Terra, ang anak nga si Abram mo igitawag sa Dios. Kapitulo 12 sa Genesis. Palihog, ablihin ninyo ang inyong mga cellphones. Na, di naman tayo magdalag Bible, lagi kay cellphone naman lang. Onya, iscroll ninyo dito sa Genesis. Pangitaan ninyo ang kapitulo 12. Ogo niya, pindutan ninyo ang versikulo 1. Na diya magsugod ang pagtawag ni Abram. Kinsa man ni si Abram Ikson? Siya ang ikaduhang gitawag sa Dios nga magdumala sa katauhan gikan diha sa pagpakasala. Gikan sa lugar diin ang kalibutan mo'y nagduminar ni atong panahon na ngadto na sa yuta nga saad nga gisaad sa Dios ang katauhan. Now the Lord had said unto Abram. Nindot man sa una no kay ang Ginoo makigistorya pa man gyud. Unsa ka karon no og dunay tawo nga istoryahon sa Ginoo? Di ba ka kitang tanan mo adto anang tawhano nya magluhod-luhod? Na mangani karon nga mga Pilipino nga niangkon nga sila'y Dios, daghan mangani magsunod-sunod nila. Na unsa nakaog ang Ginoo nga gimutawag nimo? Unya dai daghan nakadungog nga gitawag, kining uban nagangkon-angkon ila-ila ra man na.
Gitawag ko na sila sa Ginoo, kaysa may imong saksi. Pwede mapug ko mo ingon, ako gitawag mo pug sa Ginoo. Na kay saksi, pareho na taway saksi, basta gitawag ko sa Ginoo. Pero si Abraham isoon gitawag, and the Lord said unto Abraham, get thee out of thy country and from thy kindred. Duha. Get thee out of thy country and from thy kindred. And to the land that I will show thee. Ngadto sa yuta nga ako unya nga ipakita kanimo. Kining atong pagka-Adventista, igsoon na nila yung meaning. Adventista del sigurista del media dia. Hindi ko ganahan ano nga meaning, pero murarabag yun na himong tinuod. Adventista del sigurista. Daghang nanangutana na ako, igsoon. Kamong magpaminaw sa Tibok, Pilipinas, kamong mga Cebuano nga makasabot, doon ako yung meaning ni ini. Ni atong tuig 2000, nasayod yun mo nga atong kalibutan, mideklarar og millennium. Nasayod yun mo, igsoon, nga atong kalibutan, mideklarar nga ang atong mga systems, mga putol. Ang atong computers, di na ma-function. Ang uban, naglinya na sa bangko, kaya lang kuwaon ng ilang kwarta. Ang uban, na makwit na nga atos bukid nun, kaya dito na mamuyo, kaya ang Ginoo mo balik na. Hasta mga asawas, pastor, namalik na kinarton ng noodles, namalit ng bugas, kaya ang Ginoo mo balik na. Hasta mga pastors, nga uban, daladala, nag-streamers, sige lecture, 1999, lecture din eh. Lecture dito. Kita po nagsuon. Gakurog. Nga nung gakurog mata. Kaya ang Ginoo mubalik na. Iksuon nga nung mahadlok matag mubalik ang Ginoo. Di ba mo niya itong gihulat? Amen? O mahadlok ta iksuon mo ng panahon na o muingon ko ninyo direkta gid sa inyo mga kasing-kasing o unahon na you are not ready. Kining paghilabot o kanusa ang Ginoo mo balik, dirigid igsoon nagmadaugon ang yawa. Kabalong mo nga no? At tumupalibot sa Mountain View College. Kamong taga Mindanao nga maminaw karon sa akong wali. Kamong taga Bukidnon nga niya karon sa television o sa radio. Ako mong pasabton nga daghang namuyo palibot sa Mountain View College, resulta na sa mga wali, sa mga irresponsible nga mga magwawali sa pulpito. Gihadlok tagmaayo, dagan nga tos kabukiran kay sigurado ang langit dito. Nabi langit sa bukid. Nalimot mo igsoon sa Salmo 91. Basahan ninyo. Salmo 91. Kasi may nakimemorize mga bata sa Salmo 91. Ha? Inyo ng assignment, basahan ninyo unya diha. Ang Salmo 91, igsoon, nagsaad ang Ginoo. And he shall cover thee with his feathers, and under his wings shall thou trust. 1,000 shall fall at his side, 10,000 in the right hand, but it shall never come nigh unto thee. Unsang saad ni si Ginoo, Ikson? Ang inyong mga mata mo'y makasudong sa hitabo, Ikson, ngadto sa mga makasasala, nga nahimog daotan, naghimog pagpakadaotan. Kaya nga naman, ang Ginoo mo tabon ka na to. Ikson, ayaw na maglayas kabukiran, bisag niya alanta sa syudad. Pwede tatabunan sa Ginoo siya mga pako. Ang mga anghilis, bubantay ka na to. Ang mga tao, di kakita ka na to. Kaya managan, tas bukid, muundang, tapanginabuhi, lipay ang yawa, igsoon, nga wanay muhatag, ughalad, o ikapulo, believe me. Satan is happy when there will be no more tithes and offerings. Satan is happy when there will be no more Seventh-day Adventist earning and making money. Why? Because the work will stop. Totoo mo na, igsoon? Muhunong na ganing buhat, kinsa pa may muwali sa abang parte sa kalibutan. And one half of the world's population until now, hangtod karon igsoon, ang uban kadaghanan kanila, niyaan ang katunga sa populasyon sa kalibutan, wa pagyud kadungog o kinsay Kristo. Tinuod na, sobra sa 220 ka mga nasod na ay Adventista del Septimo Dia. Pero timanin ninyo igsoon, katunga niyaan ang mga tawhana, naaga puyo sa India, naaga puyo sa China, naaga puyo sa Indonesia, naaga puyo igsoon sa Bangladesh, naaga puyo sa mga nasod nga wagi Kristo igsoon silang kinabuhi. And believe me, in the absence of Christ, in the mind and in the heart of people,
Jesus will not yet come. Di gyud mo sugot ang Ginoo igsoon nga kita ray maluwas. Di gyud mo sugot ang Ginoo nga mga Pilipinos daghan dito sa langit. Pila ta ka buok Adventista karon sa tibuok Pilipinas? Ha? Nanatay igsoon sa sobra usa ka milyon, apil ang mga backsliders. Apil ang mga bata igsoon. Og di mo buot ang Ginoo, di gyud mo sugot ang Ginoo nga daghang mga Pilipino lang sa langit. Ang gusto sa Ginoo nay mga puti, nay mga itom, nay mga brown, nay mga yellow. Brown and yellow, black and white. All are precious in His sight. Jesus loves the little children of the world. Maunig so ang tuyo sa Ginoo. Mauman ganing nga siyang giingnan si Abraham, get thee out into the land of Ur, into the land of promise, because God has a promise to His people. Ang Dios dunay saad sa iyang katawhan. Nogon niya, ang saad sa Ginoo na kanayon, paminaw mo. And I will make thee a great nation. I will bless thee. I will make thy name great. And thou shalt be a blessing. And I will bless them that bless thee. And I will curse him that curseth thee. And in thee shall all families of the earth be blessed. Usara ka tawo ang gitawag igsoon si Abram. Pero ang saad sa Ginoo, diha kanimo, diha sa imo ngalan ang tanang katawhan sa kalibutan mapanalanginan. Angay ta magpasalamat mga miyembro sa Adventista del Septimo Dia. Dili miyembro sa Adventista del Sigurista del Media Dia. Kamalo igsoon nganong ako gining pasantop kining del Media Dia. Tanawar gud ninyo inigsimba nato pagkahapon, wa na ta simbahan ba? Del Media Dia, half day ra gyud ang atong simba. Pagkabuntag gwapo kay ta. Nakabarong, naka-heels, mga babae, tanan pang suot mo na ginaingon nila, bisti sa panghaya atong suoton inig ka sa Sabado sa buntag. Pero inig ka sa Sabado sa hapon, mag-t-shirt na lang ta, mag-sandalyas, mag-ordinary na lang ta, unsa man ang Ginoo sa buntag, dako ang Ginoo sa hapon gamay. Muna yung ingon ako yung son, del media dia. Ato siguro ng hagito ng atong kagalingon yung son, tungkol kayang Ginoo nagsaan man, I will make thee a great nation, I will be with you. People that will bless you, I'm going to bless them. People that curse you, they will be my enemies. And your name shall be great. Yung son, di yung tataangay mabalaka ba? Kaya nga naman dahil kung siya atong business buntag ato nalang ilahos pagkahapon. Tutal, huwag manimaho, tapagkahapon, nanimaho, man sa tantanan. Amen? Nga nung mahadlok mo ito pagkahapon, mabalik sa simbahan, nga morgi hapon ng atong biste. Because the God in the morning is the same God in the afternoon. Nga nung maingin ko, del sigurista? Bisan pag-uli sa atong halad o ikapulo, maniguro pa ta, Ginoo, na akong sa kalibu hapon, nalangin na biya ko, Ginoo. Ginoo, na akong sa kalibu, na akong jismil, Ginoo. Ahatag na kung ini mo, pero bantay bitog, di matuman ng balakya, stress, jes. Nawa na'y kasudlan o niya sa akong mga budiga. Ganahan, tamuhin mo mga butang na siguro ba? And I call this as the conditional love. Sa dihang gitawag sa Ginoo si Abraham, gikan sa Ur of Chaldees, ngadto na igsoon, kauban siyang amahan, ngadto sa Haran. Ang ngadto na igsoon sa yutang saad, unsay giingon igsoon, I will be with you. I will be with you until the end of the world. Well, gidala ni Abraham ang iyang pagumangkon nga si Lot. Gidala ni Abraham ang iyang asawa nga Baog. Gidala ni Lot ang iyang ilabihan, kadaghang mga sakop. O gidala po ni Abraham ang iyang ilabihan, gyud hinoon kadaghan nga mga ginsakpan. O kanya misugod sila sa ilang pagpanaw, pagbiyahe. Sa diyan nagbiyahe sila igsoon, gibati ni Abraham nga ang Ginoo muragwa man magpakabana sa saad. Doon na ba mo yung namatikdan sa inyong kinabuhi na usahay ang Ginoo halayo ninyo?
Was there a time in your lives that you feel like God is so far from you? That God is not in talking terms with you? God is not listening to you? Was there a time in your life? Yes, I was experiencing the same. Busa sa pagpakahilom sa Ginoo, ang Diyos mi padayag nga nasab ngadto kang Abraham. And the Lord appeared unto Abraham and said unto him, Thy seed I will give this land. And there builded he an altar unto the Lord who appeared unto him. Ugon niya, sagihim mo ni Abraham igsoon sa ang papakigdugtong sa Ginoo, di mangyod malikayan ang pagduda igsoon. Magsugod na gani kagduda, kabalo mong sesunod, pagduha-duha na. Musunod na gani ang pagduha-duha igsoon, musulod na dayon ang pagkadiskoryo. Pagkahuman nga madiskoryo ka, ang imong himoon, mutalikod ka na gyud sa Dios nga nagsaad kanimo nining tanan. Banjo and Abraham journeyed going on still towards the south. And there was famine in the land. Kini nga tong panaw igsoon paingon sa yutang saad. Karon heavenly Canaan, wala ni igsoon gisaaran nga ang atong lakwan puros ispaltado og simentado. Are you listening? Ha? Huh? Sa atong mga pagpanglakatan karon wa gyud ang Ginoo magsaad kanato nga sa atong pagpanglakaw, sa atong paghulat sa Ginoo, ang tanan nindot sa atong kinabuhi. Gituduan kita sa kinabuhi ni Abraham, personal gyud nga giistoryahan sa Ginoo. Ogon niya, tungod lagi sa kagutom igsoon, nangita silag mayong lugar hangtod nakaabot sila sa Ehipto. Pagabot sa Ehipto tungod kay si Sarai hilabihan man kagwapa. Wala giangkon ni Abraham nga iyang asawa kay mahadlok siya nga patyon sa hari sa Ehipto. Og tungod sa iyang pagdumili sa pagangkon nga iyang asawa si Sarai, ang nahitabo igsoon ang Ginoo nagauban miyang gyud kanila, gitagaan sa Ginoo og balatian og dimalas ang gingharian sa Ehipto. Hangtod nakabungat gyud si Abraham nga si Sarai iyang asawa nga giplanuhan unta sa hari nga himuong laing asawa. So God protected Abraham. Ogon niya sa diyang giproteksyonan siya sa Ginoo. Miabot sila sa yuta sa kapatagan igsoon diha sa gitawag yuta sa Sodoma o Gomora. Sa dito na sila sa Sodoma o Gomora igsoon sa diyang gisudong ni Abraham ang lugar hilabihan gyud katambok. Kanabang lugar igsoon nga gabirdi gyud ang mga halaman, ang mga kahoy hilabihan kadagko, ang mga paras hilabihan kadagko bunga. Ongo niya ningon si Abraham o nanigingon sa Ginoo. This is the promised land. Kapitulo 13, nana mo sa inyong Biblia. Kapitulo 13. And here comes the problem. Versículo 6. And the land was not able to bear them, that they might dwell together, for their substance was great. Igsoon, ang lugar nga ilang gilawigan sila mga baka, karnero, kamilyo, kanding, o uban pa igsoon, di na maigo. Nga naman, gipanalanginan og maayo sa Dios. Og tungod sa panalangin, igsoon, kabalumagon sa problema, nag-away. Mauna, dako na gani ang atong simbahan, daghan na tag-away. Imbis gipanalanginan na, mag-away na hinuon. Nag-away. Kasi nag-away. Ang mga sakop ni Lot o mga sakop ni Abram, magsinumbagay na. Magtinigbasay na. Paminawan ninyo igsoon o kung siya gisulti sa ilang pangulo nga si Abram. Versikulo 7. Munisundan ninyo mga tigulang sa iglesia. Munisundan ninyo mga pangulong batanon. Always instill this in your minds because this is true leadership. Now listen. And there was a strife between the herdsmen of Abraham's cattle and the herdsmen of Lot's cattle. And the Kenite and the Perizzite dwelt then in the land. Versículo 8. And Abraham said unto Lot, Paminaw magmayo.
Let there be no strife, I pray thee, between me and thee, between thy brethren and my people. Ang kuyog baboy mo igisultihan sa nagdala. O kita patingali ito, mingita, oy, lot, psst, pangitag pang lugar ni mo. Ay, samok-samok din na mo. Kuyog-kuyog ka lang na mo, karun, samok ka. But Abraham is truly a man of God. Let there be no strife between us, Lot. For the Perizzites, the Canaanites, the Gentiles are surrounding us. Are you listening? Kung karon nga sinultihan ni Igsoon, ang sinultihan ni Abraham nagkaingon, mga Igsoon, dili ta mag-away, dili ta maglalis, dili ta magbais, dili ta magsinumbagay, kidaghang mga tao nga nagsudong kanato sa atong palibot. Usahay Igsoon, mga dagkong committees ang akong ginalingkuran. Maghusay na gani may mga misunderstanding, magdugo dahil ng akong kasing-kasing, mubalik dahil ko aning giingon ni Abraham ba? Let there be no strife among us, for the Perizzites, the Canaanites, the Gentiles. Sa tinuod lang Igsoon, o mangita tagrason nga nung hinay kay itamudaghan, taghan kay itagbautismo, pero gamay rin mabilin sa simbahan. The problem, Igsoon Arabian nato, wagin sa kalimutan ang problema. Kanindot, yun kayo tingali sa atong pagpuyo sa simbahan, kanang wagi away ba? Kanang wagi lalis? Uglunay matamakan nga tiil, ang natamakan mo yung pa, sister, ipasahilo na ka na ako, bisag wag kakabalong, natamakan ko na mo. Uglunay nasumbagan, ganyang buntang lang ipadalaan kong mensahe. Kamu kuno nga gisakitan, kamu kuno nga gipasakitan, ayaw mo gunahuna nga ang sakit nga nadawat ninyo, usare hinungdan, tingali nakapasakit to, tungod kay dunay siya gibating uwa nimo sabti. Pakanindot sa kalibutan kung masinabtanon tang tanan. Amen? Ang mga asawa mo sabot kanunay sa bana. Ang mga bana mo sabot kanunay sa asawa. Ang mga ginikanan mo sabot sa mga anak. Ang mga anak mo sabot sa mga ginikanan. Ang matag membro sa iglesia magsinabdanay, I know the Lord will come in this generation. Amen? Pero kung mauna yung atong away, Igsoon, paminaw mo, kung siya naitabo, ogo niya, niingon si Abram nga to kang Lot-Lot, murag di namang itingali mahusayan ng atong problema. Di ba na pamailapad nga yuta sa atong atubangan? Ingon ni Abram, Lot, sige, pili ka dong. O magpabilin ka, ako'y lakaw. O mulakaw ka, ako'y pabilin. Di rin nagsugod ang atong prinsipyo sa church building projects. Daghan sa atong mga simbahan na tindog tungod sa pangluod. Daghan sa atong mga simbahan mitindog tungod sa away sa sulod. O din nakuha ang prinsipyo, Igsoon, kang Abraham ni nga suwestiyon, Lot, di naman kita magkahusay noong. Sige, huwag mulakaw ka, ako'y pabilin. Huwag magpabilin ka, ako'y lakaw. Gipili ni Lot ang kapatagan sa Sodoma o Gomora. Busa, ingon ni Lot, angkel. Sa mga Tagalog, ang pagpronounce na angkel. Sa mga Cebuano, angkol. Okay, angkel. Pabilin na lang ko eh. Kaya nga naman, kini si Lot na sinamimbro man is mga sigurista. Dili na lang ko, total klaro man dire. Tunta ang gisudong pag-ayo ni Lot, ang kabukiran, ang kabatuhan sa iyang atubangan. Yung sa magunsa man ko anang kabatuhan diya, magunsa man ko ang anang lugar diya, wag yun kasabot si Lot nga dili pato mo yutang saad. Because the promised land is beyond the obstacles, beyond those high mountains. Busa si Abraham nag-impakig, so nugun niya, mipanaw si Abraham. Tingon sa unahan. Aritay soon sa ikatulong pagpakita sa Diyos kang Abraham. And the Lord said unto Abraham after Lot was separated from him, lift up now thine eyes and look up and look from the place where thou art northward and southward and eastward and westward. Ipapili si Abraham Igsoon, asa man ka paingon? North, south, east, west. Ang nagpabilin sa sentro, kinsa? Si Lot.
Kogonya, ningon ang Ginoo. For all the land which thou seest. Nindot kayo ng karaan ng English, ganahan kay ko, brother. But that thou seest. Kining mga lugar nga imong gisudong. Kana pure gina ng Cebuano, tama ba? Oh. Ah, tapos yung palawom-lawom man. Kining lugar nga imong gihanduraw. Lawom-lawom na na? Mas lawom pa na. Kining mga lugar nga wa pa musulod si imong una-una, mas labaw na gina. Kay wa pa gina musulod si imong una-una. For the land which thou seest to thee, I will give it unto thy seed forever. And I will make thy seed as the dust of the earth. Grabe nga saad. Ang imong kaliwat, Abraham. Ang imong kaliwat, Abraham, himuon ako ng murag. Gidaghanon. Sa mga liso. Liso pa. Unya, abog pag yun. Nasa ato, papino pa ni siya kaysa abog. Liso sa abog. And thy seed forever I will bless. Then shall thy seed also be numbered. Arise, walk through the land in the length of it and in the breadth of it, for I will give it unto thee. Grabe nga saad sa Ginoo. Ogon niya. So diyang gisaara na sa Ginoo. Migawas ang ikaupat kapakighibalag sa Dios kang Abraham. Tungod kay ang Ginoo nagpakikita naman kang Abraham sa ikaupat kabahin, moya kong ingon ganiya, pag let's be honest, ladies and gentlemen, mga batanong lalaki, batanong ng babae, sa dihang nangita mo kapika sa inyong kinabuhi o nangita mo kapika sa kinabuhi, how many times you ask for God for? Kani bang gitawag na ito mga sinyalis ba? For signs. Kapilaman mo mangayo sa Ginoo og sinyalis nga mauna ni Ginoo. Ha? Ingon pa sa usa ka lalaki nako, pastor, padamguhon lang gigus Ginoo og kausa nga makita lang ako ang iyang naog muna na Ginoo. Pagkabuntag balik siya, pastor, nagdamgo ko gabi. Bisag ka usa ra, pastor, mao na to. Unsa may imong damgo? Upat sila ka babaye Ginoo. Ingko na dadaot na ni ron. Pangayog damgo usab. Otrong damgo yun siya, pastor, damgo na sad ko, pero tulo sila kababay. Kinsa may nabawas ato. Siya ka itong malditahon, pastor. Go, okay, ayan na itong malditahon to. Pangayo pag damgo. Ngayon na siya damgo. Otrong niyang damgo siya, pastor, duhan lang ginabilin. Kinsa man, katong puros mga pangulo sa simbahan. Kung sige, ampo pag yung dugang. Otro siya balik siya, pastor, nadamgo ko otro. Usa na lang ginabilin. Kaloy sa Ginoo, minyo na sila ron, udagan na sila mga anak. Nindot, no? Always pray for signs and wonders. Amen? Wa na'y wonder-wonder ron. Wa na'y sign-sign ron. Paabtikay na. Sa mga batanon, sa inyong mga iglesia, sa inyong mga puloyanan, atong likayan ng paabtikay. Kaya di gina musilbi sa atong pag-alagad. Amen? Ha? Mauna, ako lang lakbitan og jutay. Mga anak, babay, na gani, mangulitaw ninyo nga magkurog. Halos di kasulti. Unya adto gid siya ginikanan mo una og respeto. Di pa gani kasulti sa iyang tuyo, tuana sa ginikanan, tuana sa amahan, tuana sa anak, nakigamigo na, nakigigala na, unya gisuod na mga igsuon. Bisag di pa manglitaw, sugta na lang na. Pero na gani manglitaw ninyo nga kamuray gukod-gukuron, kamuray atang-atangan dito sa kilid. Unya ang pagpanglitaw i-text-text lang. Ay paglikay gid mo ana, kay buagan ra sad ka anag text. Does that make sense? Ha? May hinungdan ba na? Oh, ni Aikson, nindot kayo. And the Lord appeared unto Abraham the fourth time. And Abraham said unto the Lord, what will thou give me, seeing I go childless? I'll go childless, Lord. Unsa man ang imong gisaad na ko, nagkatiguang naman ko, nagkaluya naman ko, ang akong asawa ni Uga naman. Sige, manggihapon kagsaad, nga mahimo kong amahan sa dagang kaliwatan. Ugun niya, ingon ni Abraham, Ginoo na ako'y suhestyon. Ay, paminaw. Ang akong pangutan na ikson mo, kung ang Ginoo doon ay buhaton sa inyong kinabuhi, nagkinahanglan ba siya sa imong suhestyon? Yes or no? Kung ang Ginoo doon ay buhaton sa imong kinabuhi, nagkinahanglan ba siya sa imong suhestyon?
Listen to me, my answer is no. Kaya kung ang Ginoo dunay plano sa itong kinabuhi, He will do it in His own perfect timing. Amen? Kita lang, kaya purado lang tagayo. Kung sa ingon ni Abraham, Ginoo na ako'y question ay paminaw. Naamanggog ko'y anak nga ako, naamanggog ko'y ulipon nga akong adapted ba? Di na ko mahulagway ang itsura ni Abraham. Ang naghimog suggestion sa Ginoo ba? Ginoo, patulong-tulong siguro sa laway, wata ka balo? Ginoo, na ako'y ulipon ba nga akong gi-adapt? Palangga kaya na ako ni Ginoo. Mura na gina siya na akong anak, Ginoo. Pwede ka, Ginoo, nga ako na lang na siyang himoon, yun nga tinuod nga anak ba? Para ang iyang mga anak, mahimo na ako mga apo. O kunya ka nang imong gisaad na ako nga mahimo kong amahan sa dagang kaliwatan, matuman na Ginoo. Are you limiting the power of God? Imo bang gilimitahan ng gahom sa Dios? Abraham, ikso na tintal. Ingon siya, Ginoo, wa kay question, wa kay idea, ako na. Nindot niya tingali ikso na ato ginihimoong kinaiya. Magpakahilom ganing Ginoo, wa gani tingog ang Ginoo, wala gani plastada ang Ginoo. Let's just wait and more not. Are you listening? Mas may siguro siya, maghulat na lang kita, di lang tamo bagolbol. God has its own timetable and His timing is always perfect. Amen? Ang ginuig so na ginaplano. O niya, huwag mo sugot ang Ginoo nga si Eliezer mahimong anak. Pagkabati sa iyang asawa nga si Sarai, igsoon. Among mga asawa, ha? Ako'y warning ninyo. Ayaw, ginmugkuha og helper sa balay nga mas gwapa pa ninyo, please. Kung kanang inyong legs, di maayong pagkapurma, ayaw ginmugkuha katabang nga nindot pag legs ninyo, niya mag-short-short og nubo. You are bringing the temptation at home. Kaming mga lalaki, raba, bisag unsa og piyong makakita, ginmi. Niya ay sa question, igsoon ni Sarai ay, ngayon siya, darling, na ako'y question. Kapitulo 16. Now Sarai, Abraham's wife, bear him no children, and she said, paminaw mo kung sa iyang question, tanawag nindot man mo. Nindot man eh. And she had a handmaid, an Egyptian, whose name was Hagar. And Sarai said unto Abraham, behold now, kanang behold gani sa to pa sudunga karundayon. Nagtuo mo nga si Abraham wa kita ni Hagar. Kita na ba mo gihiptuhanon nga dalaga? Ha? Dito ko sa Japan igso nang akong airline gisakyan Northwest. Nya kay kurman usa pasahero pa ingog Japan. Apa ingon og Hong Kong. Giingnan ko sa management, can you take another plane? We will pay everything for you. Ko yes, gitagaan ko dito og airlines inako, give me Egypt Air. Kaya kung tuyo, mutanaw lang ko sa kaliwat ni Hagar. Dako kayo ng aeroplano, Rickson. Walo kabuok ang mga stewardess. Kita, walo kabuok, ihiptuhanon ng mga babae. Mga parinti to ni Hagar. Mga itom, Rickson, tabunon, pero manindot yun, Rickson. Ingon ni Abraham, sige. Ingon ni Sarai, sige. Nagsabot ang duha. Nindot, nagsabot, Rickson. Kaya ang asawa mo yung nagsuggest. Kamo mga asawa ay ginmog suggest na mog mga ingon ana. Kay duna gani mahitabo una ginung panisan sa Ginoo. Balo mo kun sa nahitabo. Sa dihang misugot si Abraham sa suwestyon ni Sarai. Na usab ang dagan sa ilang panimalay. Ngano man si Abraham sayo nang magpahumot, si Abraham sayo nang maligo, si Abraham nagpagwapo na. Kay ngano man ang iyang lagas nga asawa, ang iyang tigulang nga asawa na ilisda naman og batan-on. Natural kami mga lalaki at itong mis bata. Huwag na ay bata. Lalaki gina. Ikson, the first punishment of Sarai, listen to me. Sa diyang misulod si Abraham dito sa iyang tulda. Tulda man na sa una, di man parekaro nga kwarto. Tulda naman na sa una. Pagsulod yun ni Abraham dito sa iyang tulda, unya, division raman ng hulot, ikson.
mo bitaw na nga mo suggest gyud ko sa ato mga miyembro sa iglesia, ayaw gyud mo anang ampo nga moingon mo ang amen, ilisa ninyo ayaw gyud mo ana igson daghan ra ba kini may mga edad-edad nang manbitista di ra ba moingon amen. Ginoo panalangin ni kini among pagsiga panalangin ni among mga parentes tibok kalita panalangin ni ang among uma among negosyo ayaw mo ana igson kay dili na amen. Pagsulod gyud ni Abraham dito sa diyang nagdulog na silin Saray ani ni Hagar ang nadunggan ni Saray igson That was the first punishment of Saray. Why? Ikaw nga asawa makadungog sa imong bana nga nagikadog unya gakalipay silang duha dito, ikaw gaantos diri kay baog ka. God punished her. Ug ang punishment ni Saray igson it went on and on and on until gyud ng anak ni gawas si Ismael, hangtod gyud nagkabungkag ang ilang panimalay, hangtod gipalayas si Hagar ug si Ismael, kana hangtod karon igson ang kagubot sa Middle East, resulta na sa suhestyon ni Saray. Kanang patay karon igson sa Middle East mga Muslims against the Christians, this is a result of a woman's suggestion. Si Eve nagdalag bunga sa prutas ngadtong Abraham, ngadtong Adan. Nisod ang sala. Kini na pud si Saray gipadog si Hagar ngadto sa iyang bana, tadawaron. Patay dinhi, patay dito bisan sa mga Muslim countries igson, and they admitted that already. It resulted as a result also of a wrong decision. I have 5 minutes more to go. Ugo niya ang nitabo igson. Kagubot. Pero ang Ginoo maayo kayo. Ingon sa Ginoo Abraham, paminaw nako dong. Listen to me Abraham, I am going to fulfill my promise on you provided you will experience these 3 things. Abraham, andam na kong amutuman sa akong pakigsaad nimo. Sa dihang gitawag si Abraham gikan sa lugar igson nga gipuyan siyang amahan sa Haran. He was 75 years old, imo kalimot. Og sa diha nga nag-edad na siyang 99 anyos. He was about to enter into the 100 years of his life. God called him back and said, Abraham, I'm now ready to fulfill my promise in you. After 25 years of waiting. Can you imagine, Nixon? 25 anyos nga hulat? Ogo niya, ningon ang Ginoo kang Abraham. Abraham, now I'm ready. Are you ready? Abraham said, yes, Lord. I have made so many mistakes in my life. Daghan akong sayop nga nahimo sa akong kinabuhi, nagkagubot akong panimalay tungod sa akong sayop nga decision. Now it's all yours, my Lord. And God said, Abraham, I want to change your name from Abram to Abraham. Nindot ba igson? Dili. Sa dili paday ang Ginoo mutuman siyang saad na to, ilisdan usa niya ang atong karaan nga ngalan ngadto sa bag-o nga identity. Kung ikaw sa una, Donald Zabala nga Rutubado, karon ilisan ka na niya o Donald Zabala nga Matinumanon. Kung ikaw sa una, ikaw Helen nga Libakira, karon nabi Helen? Karon usa ka na ka Helen nga pampinalanggaon. Kung ikaw usa ka Ofi sa una nga Butangira, karon usa ka na ka Ofi nga maayong muhapyod sa imong silingan. Kung kaniadto, ikaw silingan nga way silingan, karon usa ka na ka silingan nga daghag silingan. That is your new name. From Abram to Abraham. And from Sarai to Sarah. Ingon ni Abraham, okay Lord, now I am Abraham. I am no longer the old Abraham. And God said, no, kulang pa. That was just your personality in the outside. I want you to circumcise yourself. Magpatuli ka, Abraham. Kay human ka ma-circumcise, human ka magpatuli, ako andam na sa pagtuman sa akong gisaad nimo. Duha ka butang igsoon ang himo. Giilis ang ngalan, ikaduha, nagpalimpyo sa iyang kaugalingon. As a covenant. So, sa dihang na-circumcise na si Abraham, kung saan itabo igsoon? Sa nag-edad si Abraham og usa ka gatos. 100 years old. 100 means perfect. Di gyud ay mutuman ang Ginoo sa iyang pagkisaad na to.
if dili ta mahimong perfecto. Be ye therefore perfect, even as your Father in heaven is perfect. Amen? Ang gusto gyud sa Ginoo para matuman ang iyang plano sa itong kinabuhi, mahimo tang perfecto. O gunya nahimo yung perfecto si Abraham Igsoon in his 100 years and 25 years of waiting. Igsoon, ang title sa itong gitunan karon, God's way is the best way. Ang iyagid sa Ginoo mo'y pinakamaayo sa atong kinabuhi. Amen? Dili gyud ang ato, Igsoon. Bisag unsaon natog paningkamot, bisag unsaon natog bira-bira, Igsoon, kung dili na ato, Igsoon, dili ginaihatag sa Ginoo kanato. I would like to encourage everybody here, while listening to the song from my son, Dan, ako lang mong hagiton matag-usa ka ninyo. Tindog mo diya sa inyong lingkuran, kung matandog mo, Igsoon, natandog mo sa mensahe o natandog mo sa awit. Huwag atong itugyan sa Ginoo, magkanayon kita, Ginoo, I'm all yours today. Mold me and make me after your will. And have thine own way, Lord. Have thine own way. For thou art the potter and I am the clay. Mold me and make me, Lord, after your will. I am willing, ready, and still. Igsoon, kining tanan nga mga hangyo sa Ginoo sa itong kinabuhi, dili biya ni imposible. Kung nahitabo kini kang Abraham nga gisaaran sa Ginoo og sa 25 anyos kapag hulat, nahitabo ka niya, Igsoon, sa daghang mga hitabo siyang kinabuhi, this is also true to us today. Now listen to the song before I pray for you. Let's dedicate this song to the Lord. This quiet place with you, I bow before your throne. I bear the deepest part of me to you and you alone. I keep no secrets, for there is no thoughts you have not known. I give my best and all the rest to you I lay them down with all my heart. I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I'll serve you only with all my heart. You faithfully supplied my needs according to your plan. So help me, Lord, to seek your face before I seek your hands. To trust to know what's best for me that I don't understand. To follow in obedience in every circumstance with all my heart. I want to love you, Lord, and live my life each day to know you more. All that is in me is yours completely. I'll serve you. Each day to know you more. All that is
is in me is yours completely. I'll serve you with all my heart. I'll serve you with all my heart. Ay, sayon ko yung son nga dunay ubang kanato diri nga buot mohatag sa inyong pagpakigsaad sa Ginoo nga siya og siya ra gyud moy atong alagaron karon hantud sa iyang pagpadayag. Ako mo ang iyon nga muhimog pipila ka mga lakang duol nga ni kanako. Atong itugyan ang atong kinabuhi karon sa Ginoo diya sa usa ka mabugat og tinuoray nga pakigsaad. Ang uban kaninyo igso na sayod ko doon na kamoy mga gihambin nga mga balatian, mga problema nga Ginoo lang mo nahibalo. Why don't you give it to him just like Abraham? Yatag nato ni tanan sa Ginoo sama ni Abraham. Nga dili ang atong kaugalingon mga pagpanimbasog mo'y mudala ka nato sa kadaugan. It is the will of God. Nga ang purpose unta sa Ginoo sa atong kinabuhi mahimong magmandaugon tungod kay kita anaa kaniya o kanunay maminaw o naminaw kaniya. Wala imposible sa Ginoo. Wala gyud imposible sa presensya sa Ginoo. Kini nga tong yunahuna karon nga mga imposible nga mga butang, dili kini problema alang kaniya. Ang ato lang ikinahanglan is to wait, wait, and wait. Kaya kung ang Ginoo na imuhimog mga butang sa itong kinabuhi, iya kining himuon nga perfecto. Nga bisan kita gani, makaingon, Ginoo, I'm sorry. Nag-una lang ko sa imong plano sa akong kinabuhi. Pero doon na natin nahimong una-una nga mga plano, Egson, God will still make a way. O kana mao ang pagtugyan sa atong kaugalingon nga to kaniya, nga niining adlawa, atong ma-experiencehan ang iyang pagpasaylo, ang iyang paggunit kanato bisan sa atong pagkamasalaypon. Sa atong pagbalimbasog nga malayo kita kaniya, ang iyang kamot nagauntay gihapon aron sa pagkabuot kanato ngadto sa iyang sabakan. Magampo ta igsoon og manghinaot ako nga inyong hunaunaon ang inyong mga kaugalingon lang. Think of yourselves, your weaknesses, your strength, your problems, your worries, your families. Kay human nato kinadalon sa Ginoo, ako unya kamong hatagan ining kasiguruhan nga ang Ginoo muhimo ugaan sa atong gibati karon. Amen. Magampo kita. O Dios nga balaan nga naikaw sa imong trono. Salamat nga bisan sa among pagkamasalaypon, taliwala sa mga sala nga among nahimo bato kanimo. Sa gihapon imong gitugyan kanamo ang ngalan nga imo kaming mga anak. Salamat Ginoo sa paghatag nimo kanamo og bag-ong ngalan, bag-ong kinabuhi, bag-ong pakigsaad. Nga magsugod din ng adlawa, O Diyos, among paninguhaon. Among paninguhaon diha sa imong ngalan o sa imong grasya o kalooy nga maduol pagayod kami diha kanimo. Nasayod kami Ginoo nga sa panahon nga among gibati nga ikaw hilabihan kalayo kanamo tungod sa among pagkamasalaypon. Di ay niya ng panahon na ikaw hilabihan kaduol kanamo. Salamat Ginoo sa imong pagtagad. Salamat Ginoo sa imong pagpadala sa imong anak na si Ginoong Hesus para kami mahisabtan og diha sa grasya og kalooy sa buhat sa Espiritu Santo hangtod karon ani gihapon kami sa pag-alagad diha kanimo. Panalangin ang Ginoo ang tanan nga nagabarog sa imong tubangan, ipakanaog nga na kanila karon ang gugma kalooy pakigdait og labaw sa tanan, ihatag kanila ang ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. Kun naa sila sa ilang mga kasakit, ayuha sila Ginoo. Kun ana sila sa ilang mga kaguol, atagi sila kalipay. Kun ana sila sa mga tunga-tunga sa mga kalisdanan nga dili nila hisabtan ang tanan nga panghitabo, hatagi sila Ginoo mga damgog pananaon aron ilang mahisabtan nga ikaw di ay sa gihapon nagagunit kanila. Salamat o Dios sa imong pagtubag sa mga pagampo. Salamat sa imong pagpasaylo sa mga kapakyasan.
Kikinimong gihangin ang madawat sa ngalan ni Jesus, ngamong personal nga manunluwas. Amen.